mo na eh. Ayan. Natatad na may mesa. How could you know the knowledge to somebody if you will do it? Ikot-ikot mo. Nagpasunod. Ano nga, Julma? Parigatin na ka. Low blood mo ni. Pinangisi dara na. Ang si Daro na takurang ti inom. Kurang arat. Anemic. Para Gida yung dapat ara. basta ka na tigparte. Ni. Ah, May. Atan. Hindi ko mataltal na. Taltal ya Hindi, decide. Nagpuswakan na, nagpuswakan. Umpisan natin eh. Bayaw, magmula eh. Nagda mo bayaw. Ipadot ko ni ko. Dulo. Papaya. Papaya.